So, pamain lang po kung nagkauyon mo. Pamain lang po, ha? Pamain lang po. With the shade of dark green with embroidered with the cross. Hello mga bay! Welcome to our channel, Ay Sambingay! Bitaw mga bay, nasa bahay lang tayo ngayon ha. Pasayaw-sayo ng ganyan. Hello mga bay, mga kaisambingay. Kumusta ka? This is Father Rod para sa atong Aisambingay. Mag-unbox kita karon og vestments. Isip ko sa kapari, isip mga lagad sa simbahan, kinahanglan usab ang vestments. We should invest in vestments. Matod pa na ni Father Mar. Shout out kay Father Mar, amo ang maayo kaayo nga liturgist o maayo kaayo nga mutudlo kabahin sa liturhiya. Dun sa mga igsoon, dili na nato padugayon. So mag-unbox kita. I have my scissors here. Salamat kaayo sa pag-deliver from LBC. So salamat kaninyo usab karon lagi din naabot. So by the way mga kaigsunan, sa dili nato i-unbox kini nga mga vestments. Pasalamat nako kinasing-kasing sa mga nagtabang o nagpadala ni ini aron atong masuot kini sa atong santos nga misa. By the way mga kaisambingay, nagplan dayta nga mo migrate sa atong YouTube channel. So we will be using other channel pero same name, ang nakabutang lang ay Sambingay 2.0. So balik ta sa zero, no subscribers. So please mga kaisambingay, kamo nga mga subscribers nato, daghan kaayong salamat, and I am pleading you to subscribe to my new channel, Ay Sambingay 2.0. I will put the link in our description. So, please follow and click and subscribe. Haron, dito ta magkita balik sa atong bagong channel. Because my existing Ay Sambingay, doon na siya problem sa partnership program sa Google AdSense. Kay doon na siya invalid click activity nga wala ta kay baloon sa hinungdan. Still, we continue our journey. Padayon kita sa itong mga videos. Haron kita makapadayon diha sa atong pagpangalagad, diha sa atong pag-evangelize kaninyo o sa atong mga kaigsuonan. So please follow me sa atong bago nga channel, Ay Sambingay 2.0. Oh my God. This is a mint green with a shade of dark green with embroidered with the cross and big cross. Adi kay ko kabalo ha. Pasensya mga kaisambingay, but this is the design. Atong pasalamatan Engineer Lad Mohika. Daghang kayong salamat sir sa imuhang generous heart o sa imong pagtabang isip pagdungag sa akong mga vestments. So pa-shout out po sa atong mga subscribers diha. Baka naman gusto nyo magdagdag para sa ating vestments, no? Kasi kulang na kulang yung vestments natin. Kasi bago tayong na-assign dito sa parish. Thank you so much. So atong suoton mga kaisambingay, no, magbubo kita. Thank you. So by the way, ang atong mga vestments nga nadawat, ato bigyan ng i-bless aron matagan nato diha sa naay grasya sa Ginoo. Padayat. So atong mga vestments, ato ginaampingan kaayo kay balaan kayo ni siya para mamahimo kini, no? Kabahin gayud no sa ato ang pagsaulog sa santos nga misa. Daghang salamat Sir Lad Mohika sa imong pag-sponsor niini. Next up mga kaisambingay, ang ikaduha, ang design inspired by Pope Benedict XVI. Also inspired by Reverend Father Linad Castrens Garces. Nakita lang nako ni ug akong gisuhid. So daghang salamat sa inyong inspiration. Kay nindot kayo ning suoton nato kasaulugan ng solemnidad kapistahan sa ato ang santos nga misa sa ulog nato. O mga kaisambingay atong tan-awon kini. Wow. Naadi something ha. Sa tawag ana. So naadi say something sa cloth ha. Naadi say sa tawag. So naadi say something sulod sa cloth. As in wow. Hello Ate Ami, daghang salamat sa imong mga kaisambingay ay katulong nga akong gipahimo mao ang
no, Marian vestments nga puti kay tungod wala mo koy masuot nga vestment labi na magsaulog sa kapistahan sama karon no Birhen sa Fatima no at least na ako'y masuot kung mga magsaulog kita sa simbahan. So Mami Sally, kumusta ka diha? Daghang kaayong salamat. I hope to see you soon. So mga kaisumbingay, we have two more. Second to the last, kini murag inspired by the design of kanang murag nature kayo nga naay lovebirds. So ninot ni siya gamiton mga kaisumbingay kay dunay lovebirds. So pangkasal ni siya. Ha? Loving. No? Kaninot ani. So Globe and Jet, daghan kaayong salamat sa inyong pag-sponsor na ini ato ang investments. Nindot kayo no. Gamiton nato ni puhon sa inyong silver wedding anniversary o sa golden wedding anniversary puhon itugod sa Ginoo. Ug magabay, we've come to the last investment ang blue nga Marian gihapon kay wala lagi koy Marian. Importante kaayo labi nag Marian kayo ta. Nga wala tay masuot nga vestments. So Gothic style Marian, atong tanawon mga kaisumbingay. Daghang salamat, Engineer Irene Pilapil. May God bless you sa inyong pagkamanggihatagon. Kaninyong tanan, una-una, kang Engineer Lad Mohika, kang Ate Amy Pilapil Kating, kang Mami Sally Marcelino, o kang Globe and Jet Milihor. So kung wala ka mo, wala ni ang atong vestments o dili kita makasuot ni ini mga maanindot nga mga vestments tungod sa inyong kamanggihatagon. Ug baka na diha, baka naman sa mga gustong mo share sa inyong blessing. Then sa inani nga pamaagi, baka gusto mo o lahi nga pamaagi, makatabang kayo mo kanato ilabi na sa atong mga kaparian nga dunay mga panginahanglanon. Daghang kayong salamat. So ang last vestments na to, usam ni siya Gothic style or sa tawag ani Marian blue, something inana. Hello, Engineer Irene Pilapil. Daghang salamat sa imong kamanggihatagon. So mga kaisumbingay, daghan kaayong salamat sa inyong pagkuyog kanako sa atong pag-unbox sa ato ang mga bagong vestments. We have 5 new vestments alang sa ato ang mga santos nga misa. Kay importante kini kaayo. So sa mga nag-sponsor kanato, daghang kaayong salamat kaninyo. Rest assured of my continued prayers for you and for your family. Kanunay ka na, makasigurado ka mo. Daghan kaayong salamat. Pamain lang po, ha? Pamain lang po. Pamain. So, pamain lang po kung nakauyon mo. Para madungag ka na itong vestments, dili bitaw. Umidya na mga bahay, but this really can help us inspired to continue. So, mga bahay, this is Father Rod. Daghan kaayong salamat sa inyong kaayo. Ug sa inyong pag-journey, uban ako sa ato ang channel. Don't forget, ay Sambingay 2.0 ang bagong channel nato. Please subscribe. So kaninyong tanan mga bayo mga kaisambingay, daghang salamat sa inyong kaayo ug sa inyong gugma. Ug ang Dios manalangin kanatong tanan sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.